Welcome to another pursuit. So nata karon sa diri sa pinakadako nga fish pond diri sa Lubok. So ang nana to diri karon is ang tilapia og ang shrimp. So karon is makatilaw nagasutag kanang pinaka fresh jud bitaw nga kuan guys kanang mga shrimp nga atong lutuon karon ako maragi kutasan ako. Meet Eddie. Siya rin ang caretaker dire sa pond, guys. Siya po na mo guide nato dire samtang magsamok-samok ta. So, for your info guys, mga tulo ka dekada na si Eddie nagtrabaho dire. So, pro na jud mo siya sa iyang trabaho. Murag nangapo na jud ni siya aning trabaho atahon. Bitaw, way trabahong hago sa taong kugihan jud. And that's nong Eddie. Kadto lang ha. Daghang salamat. Timing sa mo guys, pag abot na mo kay ting lawg naman dito sa tilapia bitaw, so mag-apil ta, syempre nag-vlog ba good ta, di ba? See? They know already. Eating time. You wanna try? Sure. Yeah, you punch the bamboo first. Oh, you hit the bamboo first? Yeah. Punch the bamboo, gudon taon, jama na mag-English, oy, suko na noon si uncle noon, hahay. Bitaw na sila 10,000 ka tilapia nga gibuhi ane. Mao nang ubay-ubay jud pod ning mga kuan gipang sabuag nga lawg ni boss ana. So lingaw pud taon siya pag lawg kuan pug trabaho si Eddie tanawa luoy pod. Hay bitaw. So dire na punta sa Pasayan guys kay mo pa dyan atong bida karon mo na atong tuyo aning pagdong nato aning pagbidyo aning dapita. Hahay. Kinanindutan yun yung kanday. Presko kayo, no? Naglugpot-lugpot pa. Ilaw, tama-tama ka ba? Well, maglamig ka mo na. O ganahan mo rin guys, sulungan ako ninyo. Kutugan mo na eh. Diha, sige yaw diha oy pamoto sa diha oy aron maka luto na ta kay murag bati na ko gutom. Hay. So karon guys is nakakawat naman me og Pasayan aw sipat na dayon. Tanawa sangkiig nagnilakwan ng mga gwapo ay. Tingkao na po! Labi-labi na eh. Kishan. American size, Filipino size. Ew. Og dira guys gisugda nagluto so gipabukawan na siya guys hantod na murag mahapkok bitaw na siya nya. Basin matingamog ngano bitaw gipatong ng kaha anak. So gitakob ra na ha. Tama mo. Nya bitaw gitawag nag double boiler char. Kay isa ra man ang stove mao nang gi amo na siyang gikuan aron dual purpose pod ba aron dali ra malana ang butter you know. So pagkaluto ng Pasayan guys is puli dayon ang kaha para sa atong Cajun sauce. So butang kag usa ka grapong ahos nya okay gamay human chicken powder pod mga duhang luwag para lasa jud mo ba. Sunod ang Cajun seasoning mga balig 1/4 og usang pack nga sinigang mix kanang original ba ha.
So syempre karawon na nimo para mo mix ang flavor niya og nabitin ka sa lasa ayaw ka uwa og dugang sa mga seasoning para lami na mo lami bitog samot jud ana jud na. Taste that. It's hot. Be careful. Gamay. Murag aga. Ginag-edit. Yeah, the sour. Sour is there. Oh, the spice is there now. It's very sour. Sweet and sour. Samot, magkagubat ang dagway na. Okay ra, gwapo bitaw. Gwapo yung lambos. Ay. So kung feel nimo okay rang imong sauce, imuha na dayon ng is mix sa imong shrimp. Mao na yan nato yung mga makahatag og flavor sa imong shrimp. Sus, arang ka dong lamya. Suway ninyo, di ka jud mo magmahay. Ay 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 ay. So guys, mo na to guys na nakita mo na to na yun sa ang pag-process, di ba? Daghan sa mo gipang butang. Unsay nga na Asian Cajun. Asian, bahala na mo sabot ana kung saan inyong pagluto ha. Daghan kayong salamat sa inyong suporta kanang tanan. Tingkaon na. Bye-bye.